Sa karaang panahon, dili sayon ang pagpangita og gugma, ug dili sad sayon ang pagkabot sa imong hinigugma. Ang usa ka lalaki kinahanglan moagi sa mga pagsulay, ug muhatag sa tinuod na pagsalig alang sa babaeng iyang tinuod na gihigugma. Ayo, senyor! Andam na ko ihatag ang tanan para ka Maria. Kwarta, kahayahay, ug uban pa. Apan si Pedro, walay bahandi. Ang iyang paningkamot, ginapakita pinaagi sa buluhaton. Adlaw o gabii, iyang gipakita nga dili lang siya nagtan-aw sa kaanyag ni Maria, apan usab sa iyang kaugmaon uban kaniya. Pangga, kinsa ba na nagbuga sa gawas? Mao ba na ang usa sa nanguyab kang Maria? O Pangga, Nak, kinsa man jud ang imong pilion? Pa, dili sa kadato kung kasing-kasing malipay, kundi sa kasing-kasing nga andam, buhat ug muhulat. Aw, wa nay lain imong pilion. Si Pedro. Ang tinuod na gugma dili mapalit o mabayran. Kini kinahanglan paningkamutan. Sa ulod ta sayaw ta, ang sayaw sa bugo ang kuyaya. Ang sayaw sa bugo ang kuyaya. Kami ang nagkayusang Kulturanong Glooms. Viva Señor San Vicente Ferrer! Viva, viva, viva!